Adunay oversupply sa mga produkto sa mga mag-uuma sa Bukirang Barangay sa Dakbayan, Sugbo nga misangpot sa pag-ubos sa presyo. Ano ang report? Gibutyang ni Joey Baclayon, Cebu City agriculturist nga abunda karon ang supply sa mga utanon ug ubang produkto sa bukid. Nga good news alang sa mga konsumidor, apan bad news alang sa mga mag-uuma. Kinigumikan kay nakamugna kini og pagkalugi sa puhunan sa mga mag-uuma tungod sa kabarato na lang sa presyo silang produkto. Gihulagway sa city agriculturist nga maguwang na lang sa pangayo ang presyo sama sa repolyo nga tag 2 pesos na lang ang kilo ug ang kamatis tag 8 pesos na lang ang kilo. Nanubra na kuno ang supply dito sa bukid pusa nangita karon og pamaagi ang city government nga matabangan ang pagtumod sa ilang produkto ang mga mag-uuma. Nag-oversupply ta karon, nag-overproduction ta sa ato ang produkto, labi na gyud sa mga lipi, repolyo, nga to reason na niubos gud ang presyo. Usa sa nahuna-hunaan sa syudad ang pagbanhaw sa tugbong tabo at tubangan sa City Hall. Dinhi makadisplay ang mga mag-uuma sa ilang produkto. Ang tabo na hunong sukad na hitabo ang pandemic. Apan gikinahanglan nga mapatuman ang health protocol o galing mabalik kini. Ang atong gikuan karon naningkamot nga makabuhat unta ta og kuan kanang somehow bagsakan ba. Kay ang ato manggod nga mag-uuma, labi na mga traders na to nga naay po'y kapasidad nga moadto didto. Adto na lang pud sa farm makuha. Kauban si Christopher Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.